mosunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya, ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. May ngadlaw kanimo Ate Claro labi na sa mga suking tig pananawan. Kining akong kaagi nga ipaambit kanimo karon mahitungod kini sa among kawatang silingan. Ambot ba nga sa kadaghan sa mo silingang dato, ako pa man gyung pobre ang iyang matripan nga kawatan. Wa babae. Nagproblema jud kog maayo nining among silingan Ate Claro. Wala na gani ko'y panti-panti tungod sa iyang pagkakawatan. Ultimong pustiso na ko Ate Claro nga bag-ong hinugasan kay na ay daghang kiki. Iya pa jud gyapon gidaginot og kawa. Basta gud ang akong bra nga perti ng lawlawa. Iya gihapon giapil og kawat. Ayaw di ma. Pagkapaita naman lang gyud Ate Claro. Dili na gani ko makatarong og pahuwat tungod kay magsige naman lang kog bantay sa maong kawatan. Gani, diha to'y higayon nga nasakpan ako siya nga nanguha sa among ganas or gay sa kamuti. Gipanglangkat rarabagyod Ate Claro. Ug dili pa iko, gidala pa ang unod sa mong kamuti. Kapila na gyud miniini nag-abot sa barangay Ate Claro. Apan wa gihapon siya mitagam. Gani nag-abot na may sa husgado. Apan wa jud gihapon kini miipikto. Gani sulod gawas na siya sa prisuhan. Apan wa gihapon siya mitagam sa iyang pagkakawatan. Sa pagpadayon sa akong istorya, nakurat na lang ko sa kaadlaw ni Ana Ate Claro. Wajud ko magdahom nga mobalik pa ba di ay siya sa akong gitrabahuan. Ug abi nimo Ate Claro, wa ko mag-expect nga ang akong jacket nga nawa sa hayhayan. Siya ra ba po di ay ang nagkawat ni. Nako ebidensya nimo. Unsa man ebidensya nimo? Ay kani kay jacket ako man eh. Hoy, usa man jacket tay daghan tay. Kinitan ako ni saya. Kani? Ho ani jacket ko man ko. Ani daw jacket. Sa una, pasubilan ko ng pusporo. Oy, kana sa? Pasubilan ko ng sigarilyo. Oh, sa iyong posisyon dire. Disclear, naman. Bahala tayong sunugod ron. Asa pa nito? Supervisor kayo. Paano mo sa tumahan? Patawa. Ako. Huwa ko na yung. Patawa. Sige. Kasi kasuha dito. Huwa ko na yung. Asa pa nito? Asa man yung supervisor? Ano ang nangyari ka, ma'am? Di ara ka mo supervisor. Uy, gwapa. Ma'am, ikaw ba supervisor diri, ma'am? Kamong duha? Supervisor mo diri? Bagtawa rin yung isang. Tabanti, ma'am. Ipasubihan. Kalma sa lang. Hindi, ma'am. Ipasubihan ko. Ano, ma'am? Ipasubihan ko. Nangawat ko nung kong sigarilyo. Nangawat ko puro. Sa una po. Ipasubihan ko. Tarong ako. Asa ba hindi? Asa kami? Hindi. Kumusugot ko din. Asa ka? Kaming jacket. Iya po nang iba. Giangkon. Oo. Ako ani jacket dito sa ngayon. Namingali mo. Nangan. Ako ani. Pasalamat kalika. Usa kami rin at sikis akong bana. Ginaw. Wala ka. Sugot ko sa bayan. Tarong ako. Ay butiting anod na karam din niya ang asawa. Kaya dari uli na ta sabay. Kita na ka sa mental hospital. Ako lang yang bana. Ano mo asawa siya? Nangawat mo ni sa akong jacket. Ayaw ako niya. Nangawat ka ng ganas. Isa, kalma lang mama. Nalisuan mo guna sa pangisip. Lagi. Magkita ka! Aside sa pagkakawatan sa musilingan Ate Claro, ug sa iyahang sakit nga pagkahilabtanon, aduna po di ay sayay sakit sa utok. Hinungda niya gidala siya sa mental hospital sa iyang bana. Ayaw di ma. Ug kini ang akong suliran. Tungga, bisag bungol ka.